Hello, mayong buntag, mayong adlaw, mayong hudtog, mayong gabi, tibok kalibutan, dana po kusang nataran, dana po kusang payag. November 2 na dayron, ang bingtang tanan sa mga hungiheng, sa mga istorya na hungiheng nga nalay ko ni Bagyo, Ginoo ko, iwas santas katalagman in taon, maluoy. Kabuhag-buhag ra ba mi karon kay dapat ko ang pazag papi ang mga apo ang mga anak tos dadyo bisan pag ngani pasalamat gyapon tos labang makagahom nakamata patarong adlaw kaabot tag November 2 sa ako naman sa biyahe salamat gyapon Lord maka dalang ko sang pazag na karon mamainit detag kuan kape mais og dinumugan. Kahit sa kong dinumugan, mamaduli din ni gadumug. Kay Murag ako na ko yung time mag luto-luto. So, na ra bang ingarong kalag-kalag kay nag-display ko og kuan. Hinumdum ra may nag-display ko og budbud og sumanpilit tinamis og pinarat sa sementeryo sa gate. Nagtinda pa tong among binaji mamutihang tanganan sa una og kuan tinda karon. Ganahan na rin kadaghan nga magtinda. Ay hindi na makapas. May tayong tanan, Ma'am Yuning Ayop, mga pita. Yung Ma'am Pili sa taghap. Mga pita, Ma'am. Mananaw bitaw ko kuan, mga messenger, sang mga marinte, ang mga anak, labi na sang mga anak, mananaw ko silang mga message, mensahe nga, bahin sa Bagyo. Huwag sa tayo lang mahay mo dani, mag-amport tas Ginoo, mayo, mulihis ra ng Bagyo. Kay, para na nisyo, aloy, wala man natog. Sige, pamasas mga kuan, may mangandam, andam sa tatanan, mag-amport tas Ginoo. Usa na andamon og kanang mga kinahanglanon ang uban mga gaaw na kay wala bay maandam kanang andamon nga hindi ready to eat na kunuhay na iwas laman tas katalagman ang hapong kakontak nga maghatag kog magdakos banda nag-upod si Mama Ripe kaya magbagyo na ang kasang may magmit ng isuon makadadunjog ko puhon kita 4 man among sabot, kita 4 mo man nagsabot, mama po nag-iingon nga na ipagdo. Unang libag ang utok. Adilain daning makakuan. Adilain makasulbad sa mga pangandam mag-ampos Ginoo nga ilihis ra ng Bagyo kay naku Ginoo ko tong bagbag day moingon pud nga kusog pa kunos audit tiaw Ginoo ra day nga sayod narabihang nangka ang ka na so na ra ba na upaw ra ba nang nangka pag audit sa kagpungan na di ba na makaabot dali sa kuan amaroy taga barangay nagkuan mo taga barangay
Magsugod na po sila og pang nusi. Itong mga kahoy nga put doon. Mana po iput doon. Pamut doon. So, ampo sa laman tas ampo dito sa Ginoo nga iwas na ta. Kay takan pa kadyung mga problema na simba ko magbagdo na pod, Ginoo ko Lord, daghang bayo pa kanini mahaman. Wa pa ni maman hang bongbong diri sang ubos sang dapit sa gawas sa simba ko. Uhang para batong dadto. Kay palagi ka mamison sa magbagdo na pod, hugtan gatang ampo. Hugot sa bakas magampo dyan nga enta mo lihis ra. Bagyo. Napayang cellphone ang sana pa na. Ang salam niyan cellphone yung taon. Karap-karap naman. Wala naman paglaom na ning cellphone ang sana ba yung taon ni. 5 minutes later. Mao ba idang gahapon ganis buntag pa gani mo sir. Karon pa ganing hapon. Tracking to ning sir lang. Wala kong kahoy. Pag northern natin, ano to dito sa kimo ko sila. Amo naman may nanuwa gahapon. Ang kusbay. Pag Lunes, kada na ay humana man sa Glampo dito sa northern Leyte. Mo ari na sila da aris atat mo agi. Kagabi is Lunes. Muna yung servisyo mo sa ang kusbay. Kuwan ko ni sa kagabi ida isa sa adlawon mo. Mo na ko idang itugang. Ida mo adto na po sila dadto. Alaw sa dapat tapos. May kaway. Mga kuan lagi talbog-talbog ba? Balita ka ng Facebook. Ay di pa ko nang dito iska na naman dinusubot na. Ay ingin siling kana ko nung kandihay disaster tinuod ko na. O man to basa man ko na to yung tracking. Ato kay ato man kumaminaw ni Rupel Banyo. Di ba nung June? O tanawa dito sa kuan. Gino mo ni Rupel Banyo. Pinahanglan ko no. Kay ginanglan ko sa kapit. Pinahanglan nga. Mahalan sila ang ating isip ka tao kay Mamatay. mamatay at ang siya po mahinamgaman mo kitang muadto ta ka naman gaman naamang ko ni uban nga sa to ug mamatay Mamatay may mahal. mahal iti ka Basog pa di mahalon. ubas ko pa kuno di mahalon mo ba ni kayo dito Ang double dyan mo. ando mo lagi kuno kay duawon dito lagi kuno Oh, Ginoo ni sundra nga. Kahit pa maghang mura pa sa aho nakuha naman ni Lupol daw pagampiang Muna. Natong ko na yun. Do agam ako bangkay. oh, So, barangay. lahay na baron. di lang kayo na ginaigan kaya nasunog ginoon bisang nasunog at lubganan Pero ganyan sila ganyan. Magkakapal ka din na kayo. Nag-isang dila man kay kasi Sa. kapalit. Oy lang sang di ay nung June. Isa na tingan kung isuon ng katong nagpalupad og tabanog nga kanang ko. Wa din may nang dumi nung imo di ma isuon ka sobre. Okay. Ha? Okay. Hindi. Kasi namatay ba ko nagabalik ko o kabata ka. Yung sa tunay adi sa kung lawat ko na ipuwahon. Siguro okay. Ay puwahon. Kay ikuan ni ka wa man gud sa pagani ni mi na. Kasi lang sisi mo na kay nang dito. Di ba na kay isuon ko mga katubuan. Nawa na makauli. Magkuli di sa mandan ng kamatay. Dibadlong ko ng ani pa indong. Uli na kay hapon na. Ano naman? Sakat dahil ko na dahil dito sa nagbuhat ilo mga dito. Dakan ko nutong kay bata ka na na ay puwag ang isang tikas ng panis. Dagaw. Oh, dan ko na to. Iyon nga na makauli dibadlong. Ay, ko ngalan ba? Ito gitabang. Pesta mo nito naman pitakin sito naman. Waros. Dag mga tao kan dugo siyo. Kay ko ano di mo to aran ada. Wa ni kaya Siya ba nagmakay na tong karaw-karaw yan ang sikat. Ating balik ito dagan.
Pagkakatay ka yung bujo mo siya. Ano to? Ano na ipila idagat to? Kasi ito pagkakata. Tulong Ay, siguro. tulong ka suid. Sa, puro katuig. Kaya palipad ng kabanog. Tuloy yung katuig. Sibong doon dyan, ganito. Sibong. Ay, puno to ka na na. Kuhan ka. Sunod ni mo? Sibong ka mong gusto na. Doon dyan, dugo dyan, dyan. Ganin mo apil yung pagsuwat niya. Matiwat ng kuha yung bunsan natin eh. Hoy, Jen, di mo pa si Tiluna? Sabi naman din, ano man? Kasi kalibutag sinang masingo na diha. Ito ka ng tibur. Kapag ito eh. Tana na. Ay, Nungutaan naman ay ko, hinus ng pasinggo kaya rin taong namatay. Ito pa nagkabano, gano'n pagsaka, gabay, gitaban, matay dito. Ay, tibur. when may kayo naman dito sa mga isa, wala pa dito sa paadyo pa. Kung kaya maikigit kung magpag-accept, dyan yung hanggang ko din supladita man, di man lang po mo like, di mong kaya di mong puting ukad, di puting ko lagi. Tan, Di man na ang yung kuwan man to na, ito kong giya, message man, ako sa Zineda, ito naman. ang do, o di ay na ito dito. Kaya do, hadta, do, putong di balita na to, nawa na po sa kalimutan. Oo, bitaw. Oo, Nga pa man di ay. di ay. Si Lucy, Nakapagod. di ba kaluha man na si Tiluna? Kasi ito isang kaluha. Patrima ba? Murag. Patrima, mo si Patrima. Kanang naan mang sila anak ba na ni Patrima? Dili, anak mas laki. Di! Do naman to si Patrima may kaluha. Di ba may anak na si Gawang, Hani ba po gang? oy, dari nga tagap si Akoy. Oh, mami din ba na si Duna? Diya pagkaanak ba sila? Mami din ba na? Kanak mo mag-usa. Aw, bakit na? To atos isang contest. Namin din po sila inong po yung contest. Tipo na. Manila kay mo lagi nang dugay man to sudan ikadulong dagali patay na. Kay wa man to kaulit just pagka wa. Ikadulong lago dal na. Buhi ka di ay. Buhat Akoy. Oto kira. Si Duna. Kira gini sa global kay nga gikubid. Mama matunong man to sa COVID. Doon dyan nila no. Lagi ka nga tunong basta kung mga tunong sa COVID lagi idilis ko na gagawin putos. Waka kangad ko no. Asa man ko kangad tong ang anak Mga ko padiuwan. ano to. Imang padiuwan. Dol. Pati na padiuwan sa una sa COVID. Hinok naman dito libong. Hoy, tumalili. Wah! Agara si, hindi na si. Kaya di, waras di. Mga pulit na. Kaya man ang mga quarantine. Interview. Kuno siwa ko kayo kanong haara. Kaya ka rin ko sa sikuan. Si Lucy ba itong nadaris liti? Nakaba na uli. Malog na pa, lord na. Muli ba ito sa dari? Puta, manag. Sabi ko na Maki ba? na po dyan. Dako, saping tagadi ulit. Datong tupig kung sa panlubog. Korupsyon sa Japon. Gilgutan na ba na ron? Ada? Kakao na po at ang gobyerno. Grabe Medyo pa nila. 5 minutes later. Suko kong nanay, aring kuan. Suko kong nanay, aring boat. Domingo, pizza, dos. Basta muli ko ako ni subuon. Tapos butanan. Five minutes later. Ang hilak na rin. Ano pong hilak?
Basi gusto na sa katos. Eskwela. Naitan na ka, bibi. Uy, dihan ko. Dihan ko nakakita ni bibi nga ang lipaya. Aram sini sa lipayan na eh. Naniho mo na siya sa wapa na ang dahan na mag... Wapa na ang dahan. Kay init palagi yung kung dyan na kumumo sila. Isa mamang gagata. Agna, kananu awan mi dito ang bana lagi. Dahil po din. Kita ko sa mga lola. Alam ka. Alam ni Paya. Kasi doon namin tananong ng mga kagawa na niya. Ginakabot. Tabang lang mo kajok. Gadi mo. Igo rin. Nanay ka di pa magdaga? Ada sa naglalalo Na, aram man sila sa lipaya na eh. Dihan siguro nakakita ang bibi nga grabe lipaya. mga bata na dagat. Duhara sila ang iuwan. Mga bata kasi. Marunong na yan. Sobrang tanaw na lang. Lagi yan nag-ano yung... Ato sila Stevie nga, manas imong vlog. Nagulog. Vlog ni Flora May, vlog ni mo. Tara Siya sila. para klaro ng vlog kay Ready TV. Ay, ikaw na po ba? Wala ko panuban. Ha? Paglag po rin. Nga may idza, Reels. Mo. Mabitaw. May. Sipili pa yun po. Wala gali ko upload kay mao po na. Di ka po ito gagmay gan sa kuan. Sada. Taka pa na dyan. Trabaho. Makagamit ako ng cellphone ini kagabi eh. Bukan ako nakita niyo mo Facebook. Ang TikTok ka. Sila nag-ano doon. Sila mag-TikTok, atubang ang TV kay Bakit sila? Sada man na. Mamang sada man. Mo yung nagilak na ng cellphone. Ano? Kay magpos mga bata lagi at naas bibi kay mag TV man po. Unsa gwas bibi kay di na mo sila makatangas TV kay di mag-open. Oo. Unsa? Di ato na may Dapat dama sa kay ate. hati. Paano ko makataon din na? Sige na. May mga cellphone nila. Eh, Sige na. Yan na lang tingin. Ito yung mga mga Alexia. Kaya di pa magiging mo sana. kaya na pagkakita mo. Bye. Bye na. Alexi. Sige, ampeng. Text ka lang niya. Hirap ka lang muna na cellphone kasi pagawa pa yun. Friend. Ha? Friend man, may friend pati na. Kanila may kontak kaya na po niyang account doon. Katong ganang mo ito hindi kami gamit man po. Oo, pwede mo pa sa mukhang ka na na. Kasi siya nag-chat, dagan sa chat. Nanay, hindi pa mamasag sa ato sahay. Si Jaro ba yung huling? Siya. Si Rixie, tikuling na na. Salamat eh. Amping mo. Ibigay, bye. Ano ko na po, na po. Nawa na kahapon, kita dito sa silingan. Ako, isa magpala pa sila. Nakuhan sila na ito. Ari ning payta kanina, kapag hapon. Nitong giling magdagat. Kita mo katong pagkatoy na kay CM dito mo ko sa CM na tupod. Sa sabay. Pupos ng kuan. Wala. ngare. Dahil pagkaon. Ngare. Biskit o itlog. Itlog o sa kalusina. Sila dumawa ni mga bata. Kasi nang banto, bigila? Di, ano na. Biskuit niya. Yan yung pagkahirin pa, di kaya na. Napalit na. Ngayon na. Mahal na mo na sa una 28 naman. Kani karon tag 45 na. Ito, lagi. 28 lang ni sa una, panito na karon 48 na. Nagpapili mo na eh? Kaya kung kung ba kataon din ang agad na kung sila ang trapos. Nung ang bahaw. Dami sa kanto na.